Karuna tuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balatan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Karuna tuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karuna tuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puluyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuha ulo lalinon ang nagtuman, kuha ulo lalinon ang nagtuman. Ate niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Ginoo, dako among kalipay ug pagpasalamat nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa. Sa gihapon gawas nun pa ang imong pulong nga ikasabo dinhi sa kahanginan. Og salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapadayon sa pagsabod sa mga binhi sa kaluwasan. Magapanalangin ka o Dios niining nga programa. Daghang salamat sa mga tawo nga imong gikabig sa pagpangalaga diha kanimo sa nagkalain-laing mga lugar o dapit. Ikaw magapanalangin sa mga tawo nga naminaw karon. Hinaot pa o Dios nga sila imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen.
Okay, mga higala sa makasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa Jesus is our Hope. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages nga atong na-receive dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Pastor, kanunay mi nga nagasunod sa inyong programa, Pastor. Ang ako nga anak nga si Annalyn gusto unta niya nga mangayo og Bible. Okay ra ba sa inyo diha, Pastor, mangayo mi? Yes, why not? Okay, kana arong matiwas-tiwas na maurot ginagamay nam lagi kay nang habilin. Okay, salamat kayo. So di na ko ni ikuan ha. Kana na ang parang dili na lang ko magsigig pangutana, please na lang ilargo og butang ang iyang complete name, address nya, cellphone number ha. Kay aron ako dayon nga mapa dala ang Bible. Unya kung mahimo lang kanang Bible sa dili pa na ninyo na basahon, magampo gid mo kay dili gid ninyo na kaya ang pagsabot ana kung kuan kana na ang dili gid ninyo pangayoon sa Ginoo ang pagsabot, no? Unya ug mahimo lang pangita mo diha og tawo nga natan-aw nyo makatabang sa inyo sa pagtuon ana Biblia. So ingon ana ra, no? Salamat kayo. Well, di pa tayo basahon. Okay, sir, maayong udto. Amo gyud ni nga gisunod ang inyong programa sa kahanginan. Ang amo ra nga pag-gather og mga kamatuoran gikan sa balaang kasulatan. Then sa insakto nga panahon, sir, mahibaw ra unya mo og asa mi dapita mo subay. Salamat sa pagbasa, sir. Si Rosana di ay ni. Okay, daghang kay salamat, Sister Rosana. Kana nindot na. Munay maayo nga mag-gather mo mga kamaturan. Hinumdumi wa gilaing kamaturan gisgutas Biblia si Kristo gyud Juan 14:6 o gunya ang kasuguan sumala sa Salmo 119:142. Busa ilha si Kristo dawata ang kasuguan sa Dios maunay pag-gather nimo sa kamatuoran. Okay. Last text nga ako nga basahon, sir, pangutana ni. So dili lang usa tanin no kay naamatay pangutana na gipasiligan nga ato bagon. Well, ni apatay basahon ato ning kuan nga. Okay, sa dili pa di ay no. Kanana ang advance happy birthday sa akong buotan nga igagaw da si Miri Dihito Aburita, no? Birthday niya karong Miyerkules. Advance happy birthday, Mer. Thank you so much sa kananang early invitation para sa panihapon, no? Thank you kayo. God bless you and your family. Well, napatay basahon, sir, mga pangutana gihapon, no? Okay. Sa dili pa higala si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, nga imong malili diha ang atong monitor aron ato nga mahibaloan din lugar dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, dugang salamat, Brother John. Mayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, no, sa bisan asa mo karon nahimutang sa Pilipinas man or sa ubang nasod sa kalibutan. Kamong tanan mga higala, kinasingkasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. Diin pwede na mo makapadala higala, makapadangat ang mga mensahe diri sa ato nga programa, no? So pwede mo text mo namo ni Brother John sa among mga number or diri sa comment section nato sa Facebook mahigala sa DYCM Bugo Adventist. So atong gina-welcome ang tanan unya ato ding pahibalo no nga ang service diha sa Mabuli nga magkuha ninyo padung sa Kaduawan murag nanato ganiha to diha naghulat siguro diha sa bungtod so palihog no atong mga silingan diha kadungog nakapaminaw mo nana ang service naghuwat nagpaabot ninyo padulong ngadto sa church no maingon man diha sa libho
diha pod sa Mahayahay Kadwawan o diha sa Dunghoy murag wala pod si Brother Alvin Resor, no, magkuha pod dinyo diha sa Dunghoy. So palihog asimbol mo kay padung na sa Kadwawan kay mga 6:30 to 7 mag-start na ang crusade mga kahigalaan. Okay, adto na ta sa So, pagbasa. kuha mo na, Brother Libino, starting tonight? Sugod na karon. Yes. Matapos na Sabado sa Sabbath School of Divine Worship. Kuan lang di, kana na ang 1 week ra. Okay, atong basahon niya si Sister Nana or J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat sa pag-pray o pag-love, Sister J. Marie. Okay, ato pong nakita din si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi sa tanan. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Anya niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi inausab. Kaninyo, Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuunan, tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Anya niya po si John Itang watching from Tabugon SDA Church. So salamat kayo no, Brother John Itang. Anya niya po si Brother Dodong of Tana. Mayong gabi sa inyo dira. Ako i-greet ang tanang members sa NICD. Labi na sa amuang District Pastor Toto ay Sari. Sani? Okay. Niya pagil tanaw niya po Brother Rufino Moreno. Anya salamat sa paglabog pag-pray. Anya salamat sa inyo Brother Libby. Og Brother John, God bless. God bless also Brother Dodong. Anya niya po si Brother Jidel Peritos. Good evening Brother Libby og Brother John watching live. God bless everyone. So God bless also Brother Salamat, Jidel. Brother Jidel. Kumusta mo diha? May gabi inyong tanan. Anya ato po nakita din si Sister Alma Mahait. Happy day. Okay, happy day also Ma'am Alma. Anya niya po si B3. Okay, salamat po sa pag-pray. Anya ato po nakita din si Arsoni Somayang. Salamat po sa paglab o pag-pray. Anya niya po si Bibeth Mariket Lideros Bansuela Orsal. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. God bless. So God bless also Sister Bibeth. Anya ato ning delikatan pagtanaw higala ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga kahigalaan nga nag-love o niya nag-pray. Nag-love o niya nag-like sa ato nga programa. Okay, arita sa mga nag-love sa ato nga programa ni si Nana Elmodam Flores, Dodong of Tana, Joandel Sarol, Ria Katamko Alburo, Lovely Katamko Alburo, Robas Wodi, Maylin Kodira Batak, Nunahani Monterde Punay, Bibeth Mariket Lederos Valenzuela Orsal, Rosan Ihapon Rosel, Sara Katampatan, Ronilo Itang, Nurlan Pagal, Scout Ranger Senior, Ronaldo Bragat, Linabog Munchadora Nas. Okay, diritas mga nag-like niya si Junjun Itang, Plinius Jezebel, Peter Orsal, niya said si Antonio Itorma, Tomailo Linad Oaik, Aurelia Villafuente, Tris Jamin Jaime, Lovely Dehito, og Ginaline Lumuntad. So as of this time, mao ni atong mga nakita ato sa ring dalikatan pagtanaw higala ang ato nga messenger kay basig di ay mga mensahe kay ang uban sad ari mo padangat og mensahe sa ato nga messenger no kay pwede mo gud makapadangat ka bisag wa kay load o sa messenger maka-chat man ka
Okay, niya si Brother Rufino Moreno, niya po si Brother William Tadlas. Good evening, Bro Lib o Bro John. Palihog di ay otro sa imong number. Kaya di naman ako ma-scroll sa akong cellphone. Kaya nag-andam kog papel akong sulatan sa Huwebes. Kunimo padala ang plite. Okay, Brother John. Ngayon siya sa number mo. Okay, mga ni 09091482259. Again, 09091482259. Last, 09091482259. Okay, ato po nakita din si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City ni. Susunod po nato ni pamilya tungod kay naka-star po ta diya sa Lipayra no do tay crusade nga ginahimo diya. So mayong gabi Sister Ninfa Villacastin uban sa imong mga kabataan. O niya po si Brother Wilfredo Pobadora, Brad Permijud kong nagsunod sa programa. Maayong gabi, Badlibi, great akong anak, Rinante Pobadora, ang nag-greet Wilfredo Pobadora. So, good evening dia, Brother Wilfredo, dia sa Pandan, mga silingan sa dimo na mati dia karon. Okay, thanks bro, gikan ni Brother Rufino Moreno. Niya po si Brother Doming Bunukan. Mayong gabi ninyong duha sa station Padlibi o Bajon o sa mga kausunan nga walay palta sa pagsunod nining programaha. Salamat Badlib. God bless natong tanan. Salamat sa pagpray o paglab Brother Doming Bunukan. Okay, ni-reply si Brother William Tadlas. Salamat. Okay. Padayon tayo galasunahan ato ning balikan pagtanaw ang pikas nga screen. Okay, niya si ato nakita dinhi si Million Silasol. Salamat sa pagpray o paglab. Niya po si Brother William Tadlas ato po nakita dinhi. Salamat kayo no. Pwede niya po mo magpadangat higalag mamisahe, pwede mo text mo sa among number or diri sa atong comment section mga higala sa Facebook no. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa pangutana ni Rinaldo Momongan. So Brother Rinaldo Momongan, salamat sa imuhang kuan diri imong pangutana nga nag-abot no. Ang imong pangutana, Brajon, maayong buntag. Kani kay kuha magod anytime, any day, any hour, pwede matang matiksan. Okay. Brajon, maayong buntag. Gikalibog yun nako og maayo. Tanang relihiyon moangkon nga sila katawhan sa Dios. Saksi ni Jehova, Iglesia ni Cristo, tanan. Unsaon mangyod nato pag-ila ang katawhan sa Dios kay pulos man mo angkon nga katawhan sa Dios, wala may moingon nga sila katawhan sa yawa. Okay, daghang salamat Brother Rinaldo Momongan aning imuhang pangutana. Kining pangutanahan nimo Brother Rinaldo Momongan, daghan na kaayong higayon nga naabot ni diri pero dili ingon ani nga pormada. Naamagoy mga pangutana nga lahi ba ang hanay sa mga pulong nga gigamit, pero kining pangutanaha sa makadaghan gipadala na ni diri sa ato. Yes, tinuod na ang tanang relihiyon sila mag-angkon o muangkon nga sila katawhan sa Dios. Pero matod pa nimo nalibog ka. Ayaw himuan ni nga kalibog tungod kay ang pulong sa Dios maghatag man og katin-awan sa atong mga hunahuna. Maliban na lamang nga mohimo ta og lain nga agianan nga dili ta mosunod
sa gusto sa Dios. Nakabantay mo kamong kanunay nga nagsunod sa atong programa na ay mga tao nga mangutana unya ang ilang pangutana atong tubagon pinasikad sa Biblia. Unya human imo og tubag sa pangutana pinasikad sa Biblia, nakabantay mo nga didma, gibaliwala, muligid na pud, moadto na puglain nga pangutana. So in short, daw nagsukod lang sa kakayahan sa nagdala ani nga programa. Nganuman, muhimo sila og ilang kaugalingong agianan. Muhimo silag ilang kaugalingong dalan. Mahitungod aning imong pangutana, Brother Rinaldo Mumungan, dili malisod ang pag-ila kung ang tao musunod lang sa gisultis Biblia, dili malisod ang pag-ila sa katawhan sa Dios. Nganuman, una, dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16, nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato na nga ang Biblia gimugna o gituga sa Dios ang tumong og katuyuan alang sa pagpanudlo. Busa kung ang tao nagsusi sa balaang kasulatan ay aba natudloan siya og ang nagtudlo niya mao ang Dios, kay ang Dios nagtugas kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ikaduha, alang sa pagpamadlong. Kung nagsusi ka sa kasulatan, kanang imong sayop nga panghuna-huna og pagtuo og baruganan, nabadlong nagig ka. Pero kay lagi, dili man ang kasulatan imong gisusi, mauna nga hangtod ron, wa ka matudlo wa ka mabadlong, kay lagi, dili man ka nagsunod sa kasulatan. Sunod, giingon, alang sa pagpanulid. Kanang imong kabaliko, dugay ra mo na natulid na tanos kung imo lang yun o ang tao nagsusis kasulatan. Ang ikaupat ka punto gisulti, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So ang tao wala gilain kapaingnan o kaadtuan siya. Ang siya mamatuto di as pagkamatarong, kundili ang balaang kasulatan ra gyud. Nganuman magtudlo man ang balaang kasulatan. So Brother Rinaldo Mumungan, salamat sa kanana ang medyo ubay-ubay nga mga minuto. O gani hapit man gyud tong mag 30 minutos tong atong palit-palitan sa text. Salamat kayo unya. Okay na to katong imong gihangyo ako orang ipadala sa imo, Brother Rinaldo Mumungan. Kaning imong giingon nga kalibog, ayaw na libuga ang imong panghuna-huna. Aduna iyano simple nga solusyon sa mga butang nga gustong mahibaluan sa tao. Yes, dili ka makamahay, dili ka makabasol sa bisan unsa nga relihiyon nga sila mag-angkon nga sila katawhan sa Dios. Ug ang pag-angkon dili gyud na lisod himuon sa tao kanang pagpangangkon, dili man na lisod himuon sa sayon ug dali ra na. Pero ang ato lang maone nga ipahaluna nato diha sa mga butang nga gitudlo sa Dios. So anhita magsusi sa balaang kasulatan kung unsaon pag-ilagyod sa mga katawhan sa Dios, kay ang tanang relihiyon moangkon man, mopatuo man nga sila kanana ang katawhan sa Dios. Kung atong gihisgutan tanawa sa ato nang gihisgutan bersikulo, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tanawa, alang sa pagpanudlo. So atong susihon ang balaang kasulatan ug unsay gitudlo dinhi aron gyud nga makasiguro ka nga katawhan ka sa Dios, dili man ang angkon-angkon lang. Angkon-angkon lang. Kung ato nga basahon dinhi o pamatian ninyo niya ako laning ako laning hubaron, nagsulti dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, nag-ingon, and I give them the Sabbath. Tanawa,
og akong ihatag kanila ang igpapahulay, a day of rest, ang adlaw sa pahulay. Unya ini every seventh day. Tanawa, malinaw nga ang adlaw nga igpapahulay ang Dios naghatag, og kanang adlaw matud pa niya every seventh day, wa maging every first day, kay og every first day pa natural Sunday. Unya ipadayon na to og basa, as a symbol between them and me. Tan-aw ra gud og unsay gisulti dinhi. Moy usa ni ka simbolo o timaan taliwala sa katawhan sa Dios og niya. So dunay timaan. Nakabantay mo kung duna mo'y sakyanan nganong importante gyud nga unsay may ilhanan, kay ang kolor magkaparihaman, ang type parihaman. Pero unang tan-aw nimo, mailhan nimo plate number, pangalawa chassis number, pangatlo ang imong rehistro. Usa gina sa bisag unsaon pa kung kanang mga bahina nga ana nimo dili gid malalis nga imo gyud ang sakyanan. Halimbawa, sa mga hayop, imong nakita og may baka ka, may kabaw ka, ako no obserbaran ni didto sa Masbati sa unang panahon, kinahanglan gyud nga ang kabaw o baka dunay patik. Og kanang patik nga imong gigamit sa imong kabaw, iparehistro gyud na didto sa munisipyo. Kinahanglan rehistrado gyud ang patik. Ang paggamit sa patik, ilan ang bagahon kanang mupuan na bagyod pag-ayo. Unya sa dihang mupuan na ana og maayo, ilan ang idulit didto sa dapi-dapi sa kabaw, muasugod na. Unya ang kabaw muna pos ginhawa in taong 1818 kay lagi init man kaayo. Sa laktod pagkasulti, napaso ang kabaw og unsay sipra dito sa imong patik mo to'y makita didto. Magkaipon-ipon ang kabaw kay parehaman bay o laki, parehag kolor, pero di gyud malalis nga bisag unsaon mailhan gid nimo ang imong kabaw tungod kay naay patik. Adto na puntas manok. Diha sa mga bukid-bukid ang atong mga kaigsunan mahilig na pagbuhi og manok. Sa unang mga panahon, murag kining manok gitagana ra gyud ni para sa ihaw, dali-dalion lang, sayon ra kay ihatag, itlog, manok, pero karon makaluwas na gyud sa kapobrehon, makaluwas na sa panginahanglanon, maitlog man o mamanok. Mahal na kayo. Ambot pilang kilo sa manok diha sa inyo ha. Og unya, ang manok daghan na kay nang napo kabuok nga kaya na nimo diha nga itangkal nga imong patuktukon. So aron dili ka madak-an sa gasto, ang manok imo nang buhian. Ang imong silingan mausad gihapon gibuhian. Taliwala anang tanan mag-abot man ang mga manok kay silingan ramo, pero ngano man parihag balhibo, pariha tanan, pero nganong mailhan masiguro nimong imong manok kay naay timaan. Akong nabantayan nga ang uban butanga ang kumagko putlon, ang uban ang tunga sa tudlo sa manok. Madapit man sa wa o dapit sa tuo. Mao na nga pag naay manok na tan-aw day nimo ang timaan, pag matabo na gani nga wa diha ang imong timaan, it means dili na imo. Sa samang pagkaagi karong panahona, malisod gyud nimo ang pag-ila. Kung sa istorya lang, kay tanang relihiyon mo angkon man nga sila katawhan sa Dios. Brother Rinaldo mumungan, atensyon gyud. O gunya, imong matan-aw nga tanang relihiyon, nahunagog ka nay uban magsakripisyo kanang gitawag nila og overnight prayer. Grabe na. Ang ilahang kuang tibok gabi magkuan sila, magampo adto sa ilang simbahan. Unya, kung imong tan-awon
magtestimony na gani na sila, moingon na ako, gidala ko dito sa langit, nakita na ko mo, bisag unsa na lang, mga imbinto-imbinto sa huna-huna, aron na alay ikatestimonya. O gunya, makita nimo, magpuasa na sila. Ngani, ang ilang mga leader, patuhoon man ang mga membro nilang, nakahimo silang puasa sa kabuwan. Istorya ragod na. Istorya ragod na. Kay mura ba pod og kanana ang ilang gukuron ba ang kahimtang si Ginoong nagpuasa within 40 nights and 40 days. Oh, si Moises mo man sa niya ng panahon na pag adto niya dito sa bukid sa Sinai. Ug unya imong makita nga naagid ang pagkadiyos nun. Ngani ang uban halos anha na lang mupuyo sa simbahan. Kay lagi alagad sila sa Ginoo. Unya aron pagsiguro nga maayo ang ilahang pagpaminaw, magdala og ilang kaugalingong bangko. Kay nagsugwak ang mga tao diha sa simbahan. Makita nimo ang pagkadiyos nun. Unya imong makita ang mga pangulo ang uban nga og unsay lihok sa ilang leader. Ha? Dayo muhilak na gani ng ilang leader magampo. Hilak po sila. Ha? Tubag-tubag po sila. Nga, Ginoo, amo ning pakamatian ning iglesia. O Lord, Panginoon, ipaghiganti mo ang iyong bayan. Ha? Unya, ang mga luha, imong makita nga nagdaligdig sa ilahang mga mata. Timaan nga, sincero sila. Ha? Sincero sila. Pero taliwala na ining tanan, usa lang na kapag luko, pag uto-uto sa yawa, nga ang imong emosyon kuhaon, apan wa na sa kamatuoran, kay wa may basihanan. Pero sa atong gibasa dinhi, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, as a symbol between them and me, to remind them that it is I, the Lord, who sanctifies them, that they are truly my people. So ninglutaw na, ha? Nga matud pas Ginoo, gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay, ang adlaw sa pulay, matag ikapitong adlaw ingon nga timaan taliwala kanakog kanila, aron sa pagpahinomdom nga ako ang Dios nga nagbalaan kanila, og sila mahimo nga akong tinuod nga mga katawhan. Kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios? Ha? Malinaw, Brother Rinaldo Mumongan, ang gisulti dinhi. Ha? Ang gihatagan sa Dios sa iyang adlaw nga igpapahulay. Pamati pa dugang dinhi, Brother Rinaldo, kung unsay gisulti dinhi. Ha? Sa gihisgutan no. Kini, kung para sa inyo sayop ni, ayaw mo kanang react diha, pagpanuko pag-react. Ha? Niya dinhi kay ang gisulti dinhi nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kanila og sila mahimong akong tinuod nga mga katawhan. Sumailan nimo ang gisulti sa Dios nga tinuod nga iyang katawhan ang nagbantay sa ikapitong adlaw, adlaw ang igpapahulay. Unya ang uban wa man ni sa ilan ning doktrinaha. O niya, pamatian nimo ang gihisgutan nini sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 2 ug 6, ingon niini katinaw ang gihisgutan. 56, 2 and 6, giingon din hiyo. Bulahan ang tao. Tao ang gihisgutan ha. Munang kamo mag-amping mo kay kining tao, pulos ni naamanggoy tao nga pilisupak, pilisupo. Unya mohimog palusot. May mudag pangatarungan pero walay kamatuoran. Tanawa, ang kining pulong tao, timanig yun ninyo ni, kung imong hapitan ang Grigo ani, gitawag nig anthropos. Unsa maning anthropos, nagpasabot dili lang kay Israelita, Hudiyo or Pilipino, kundi sa tanang tao, kay gitawag nag all mankind. Nagingon din bulahan ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao. Kamo hunahuna nyo, tao ba mo?
Anak ba mustaw? O, kamoy mamalandong na. Sunod, gingo din nga magapadayon ni ini, magpadayon. Ang buti pasabot ng pulong magpadayon, wa mo biya, wa sad biyai, kay iya manggipadayonan. Ang unsa man ang padayunan. Nagingon din nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa paglapas ni ini. Kinsa tong gihisgutan din kadtong nagpadayon sa pagbantay sa adlaw papahulay gikan sa paglapas nini, og nagpugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Tanawa ha? Nagpugong sa iyang kamot sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Nahinumdum ko nga naatay kaila kayo sa ormok nga karon tuan na didto sa tuan na didto sa Manila nga ang iyang tuyo gusto kong makalikay. Kami matagabi magbantay mi sa among simbahan. Hinoon, dili mapud kada gabi gyud kay matud pa niya sifting man. Lain-lain man ang mubantay. Pero matud pa niya, ang tinuod Brad John, matingala magyug ko, simbahan ang among gibantayan, unya ang simbahan balaan, na aman unta ang presensya sa Ginoo, o nga naman nga kami, na may mga armas. Nako, sayon raman na nimong sabton, kahibaw na ka. Kahibaw na ka. Unya, ingko panid sa panahon nga duna mo'y mga gitawag o pamahayag, dili ba ang uban diha sa inyo mga backup na ay mga dalang armas? Bitaw naa. Nakunya, sa inyong hunahuna, unsa mo kuno na, sa ingon nila self-defense. Kuyaw, sandig self-defense, kay bala man. Pero ang tinuod nga pagkasulti, ang pag-angkon nga katawhan sa Dios dili na lisod. Pero ang gisulti din hiyo, atong padayon nagkinsang katawhan sa Dios, mga alagad sa Dios. Ingon man usab sa mga dumuluong nga nakigtipon, kung adto ka sa The Living Bible, stranger, bot pasabot, morning mga inunta, mga hintil. Nag-ingon din og ingon man usab sa mga dumuluong nga nagigtipon silang kaugalingon kang Hiyuba, aron sa pag-alagad ganiya, og aron sa paghigugma sa ngalan Hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad. Remember, aron mahimo nga iyang mga alagad, ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa hugot gayod sa akong tugon. Kanang nagpadayon, wa ginambiya. Kinsa ang gisgutan dinhing iyang mga alagad? Ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay. Unya, nasayod man ta sa atong gibasa ganin ang adlaw igpapahulay gihatag sa Ginoo, ikapitong adlaw. Munay alagad sa Ginoo. Dili man na pagpangangkon lang, kay naaman nasulat mas Biblia. O karon ni apa, kung atong tan-aw din hiyo. Sumala sa Pinadayag Kapitulo 14, versikulo 12, malinaw ang gisgutan ni Brother Rinaldo Mumungan, dili sa tanang panahon kita magkahisgutay may tungod pulong sa Ginoo tungod kay iya mantag atubang sa atong panginabuhi na atay lain-laing buluhaton. Ayaw himua nga ang mga butang nga imong nadungog karon nga dili nimo ni pahimuslan. Atong nabasa na nga ang tinuod nga mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ang tinuod nga katawhan sa Dios ang nagbantay sa adlawng igpapahulay. Ato nagibasa. Dili na ingon nga wa basaha. Unya niya pa din higisgutan sa 14:12 nag-ingon pinadayag busa kamo nga mga katawhan sa Dios kalom. So kini gi-address ni ngadto sa katawhan sa Dios, way labot ani ang dili katawhan sa Dios. Og nasayod naman mo, nakadungog naman mo, unsa ang katawhan sa Dios? Ang nagbantay sa adlaw ipapahulay, og ang giangkon sa Dios nga tinuod nga iyang makatawhan ang nagbantay sa igpapahulay. Dawato ninyo nagsadili, mao gyud na gisulti sa Biblia.
Maunay na sulat sa Biblia. Naara sa inyo di mo muto, naara sa inyo di mo mudawat. Ang importante nakadungog mo sa kamaturan. Ang gisulti dinhi busa kamo nga mga katawhan sa Dios. So adis ning atos katawhan sa Dios, adi katawhan sa Dios wa nang labot ani. Pagkasultiya nga nagatuman sa iyang mga sugo. Ang katawhan sa Dios ang nagtuman sa iyang mga sugo. Unya karon nganong di man nato tumanon ang sugo sa Dios? Og nagingon dinhi og nagatuo kang Hesus, kinahanglan nga magmainantuson kamo. Oho, mauna ang katawhan sa Dios, nagbantay sa sugo sa Dios og nituo kang Hesus. Karon malinaw ang gisulti dinhi sa Biblia. Og doon na may mga butang nga inyong gihuna-huna diha, i-refer ko nun ang inyong gihuna-huna sa Biblia og nagkaharmonia ba, natakdo ba? Basta nga ang gisulti sa Biblia, ang katawhan sa Dios, naitimaan, igpapahulay, nagbantay sa kasuguan sa Dios. Sunod pa, ato nga tan-awon sumala sa Deuteronomio 14:2 og unya 3 nagsulti. Kay kamo mao ang usa ka katawhan nga balaan Hiyuba nga imong Dios, og si Hiyuba nagpili kanimo nga mahimong iyang mga katawhan ibabaw sa naong sayuta. Tanawa, dunay mga katawhan ng Dios yang ipili. Naunsaon man nimo pagsiguro nga ikaw usas napili nga katawhan sa Dios. Tanawa, bersikulo 3, ngayon, dili ka magakaon sa bisan unsang butang nga dulumtanan. Ang katawhan sa Dios nga iyang gipili, dunay mga butang nga dili kaunon ug naasay mga butang kaunon, and that is very clear according to the Bible. Di na nimo masupak og musupak ka o gisupak na nimo ang Ginoo, gisupak nimo kamatuoran. Unya nagsulti ang Ezekiel 44 bersikulo 23, og tudloan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan ug dili balaan ug ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Unsaon ang katawhan sa Dios? Magtudlo o tudloan sa mahugaw sa mahinlo. It means ay pakaog dili pakaon. Gitudlo ba ni sa inyo? Wa. Kung wa, ayon na lang mo og daghang istorya pa. Kay ang katawhan sa Ginoo, ingon ini ang gisulti sa Biblia. Ang akong katawhan tudluan sa kalainan sa balaan dili balaan. Unya gisulti pagyud. Sumala sa Herbihanon 4:9, ang gisulti nga ang adlaw nga ikapito nagapabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Kung ang iyang katawhan sa Dios nagpabilin alang pito alang sa katawhan sa Dios, kung ang imong gibantayan ron unang adlaw Domingo, na sukuhay na puna sa gisulti sa Biblia. Sa katapusan, hinumdumi ang gipamulong ni Kristo, Mateo 7:21. Dili tanan magingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa langit. Kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Ang pangutana kung kining mga butang nga imong gisupak, kabubuton pa ba diin sa amahan ang imong gisunod? Dili na. Busa mamalandong kahigala kay ang panahon talitapos na. Brother Ronaldo Mumungan, salamat unya. Gipunbok ko ni ang imong number og dili ka na gani gusto nga makig istorya nako bahitungod og Bible o pulong signo, pwede ra ni imong number ako ning i-delete diri sa akong cellphone. So salamat kaayo Brother Rinaldo. Hinaot nga ang pulong sa Ginoo imong nasabtan uban sa nang naminaw ron. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw ani mga bahina. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. So ato ning basahon ang mga mensahe nga nahidugang dinhi sa ato nga programa. Okay, ni ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na ta diri mga brad. So thank you kay di mga sirs, no, atong mabtikon nga CEO o nga atong station manager diya, no. Maayong gabi ninyo. Ya, salamat kaayo sa inyong pag-on air. Ya, salamat po ni Pastor Joel Terana o niya mga higala nga naminaw sabya sa Riverside FM. Amo kamong gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is our hope. Okay niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab o pagpray. O niya sad si Sister Hannah Pelostratos
mayong gabi sa tanan. So good evening Sister Hana. Oy, nabanhaw mong kainday. Asa naman karon? Long time no si. Na-resist tambungon siguro. Niya po si Leah Muñez, anak ko John, may nahinaway sa atong pag-ampo kay ang giingon daw sa Ginoo muhapa daw. Ingon pod ko bisan pag muhigda ka pa na ay pag-ampo nga dulumtanan. Tinuod na. Proverbio 28:9. Kadtong taong nagpalingog-lingog sa iyang ay dulungog gikas pagpamati sa iyang kasuguan, ang ibisan pang iyang pag-ampo dulumtanan. Sakto ang tubag ni mo, Mother. Ang ilang gitanaw ang posisyon o mas pagampo. Ang Muna ilang gitanaw sa Ginoo, ang kasing-kasing man. Ang gitanaw sa Ginoo kasing-kasing. Kung sala na si kag-ampo niya gisupak ni mga sugos Ginoo gidumtan kas Ginoo gyud niya na. Okay, niapon si Dong Bob Ritoya, maayong gabi sa tanan viewers. Og ninyo Dong John og Dong Libby watching from Manga, Tuburan. So good evening Dong Bob. Maayong gabi ni mo Dong Bob. Salamat sa kanunay nimo nga pagig-uban sa atong buhat, atong programa. Okay, niapon si Onar, Saba dira. Oy, pataka man kag ampo, dili jud ka kalitok sa amahan sa imong pag-ampo. Haha. Pataka og ampo. Reaksyon niya. Di na ako matingala nimo kinsanis onar. Di na ako Onar. matingala kay kining taong pilisupak. Kanang imong pag-ampo mo nga ama. Ipaghiganti mo ang iyong bayan mo na insaktong pag-ampo. Na ngayon na lang na naaga, brother, aga-unar ka. Kahibaw na go, nga imo yun ang pagkapilisupak o pagkapilisupo. Pero sagdi lang, hapit ng panahon, imo ra nang mahayan unya sa adlaw sa katapusan. Okay, niya si Marlon Federicos, salamat kayo sa paglab. O niya po si Jimar Colis Gabaton. Thank you kayo. O niya po itong tanawan ni si Sister Wilfrida sa Anapug. Ang iyang mensahe, Brad, ang tinuod nga katawhan sa Dios ang nagsunod sa tanang kasuguan nga nahasulat sa balaan nga kasulatan. Salamat, Sister. Sister ni. God bless us all. Salamat kayo, Sister Wilfrida. Nya di pagyod, Brad, ang tinuod, kaduhan niya send ang mensahe. So, salamat kayo, no? Sa inyong mga tampo. O niya, ato tong ipabalik ni Brad John. Giyo sa to paghanay niya, Brad John, ang pagutana. Matod pa ni Brother Rinaldo Momonga, naglibog lagi siya kay ang tanang relihiyon pulos man mo angkon nga sila katawhan sa Dios. Ang mga mumungan, murag naaraban na sa kalabanan sa ng SOR. Wa kay ko ka kuan aning ani ag-asa ni banda ning mumungan pero nahinumdum ko nga duna koy na classmate sa una wa madugay na transfer og laing eskwelahan mumungan. O niya ang iyan naglibog siya kay ang tanan magudsad nga pundok o relihiyon mo angkon nga sila mo itinuod nga katawhan. Ang uban gani moingon nga sila ra gyud kunoy maluwas. O niya karon ang iya nga usao magyud nga tanan magyud nag-angkon man nga katawhan sa Dios. Ana nga ang iya gyud sa among text Brother Libby wa na gid hinunsad kuno gid siya nagsimba sa ilahang relihiyon ingon niya siya mangita pagig ko og unsay dugang ani sa among text na salamat ayo Brother Rinaldo Momongan. Okay, daghang salamat no, Brother Rinaldo. So, nindot ka na imong pangutana nga maglibog yug ka. Sa tapagusto yug ka nga mahatagan og kasulbaran ang imong gikalibgan. Tinuod bitaw na daw halos wa gi relihiyon maingon nga dili ni iyas Ginoo ang among relihiyon. Angkon gina kining amo maoy iyas Ginoo nga relihiyon. Si Kristo gyud maoy nagtukod ani. Dagkay mo ang na kami ang tinuod nga katawhan sa Dios. So, daw halos man nag-angkon maglibog ka gusto kay tinuod nga katawhan sa Ginoo, no? Pulos man gaangkon. O kaya kung basahon, maayong gabi Kuya Libby, Brad John, og sa tanang naminaw, karon amin, tinaw og klaro, kayo ang pagtubag
sa pagpasabot sa pulong sa Dios. Salamat. Okay, mo padayon tahigala nga to sunahan, no? So daghan kay nag-claim ana nga kami ang tinuod nga iglesia, kami ang tinuod relihiyon, kami ang tinuod katawhan sa Dios, kami ang katawhan nga pagabalikan si Ginoo. Daghan kay nag-angkon. Karon atong tan-awon diha sa Biblia higala. Mukot lang ko naghiskot tos Brother John kaganiya og adlaw ikapahulay kay nabasa mo gyud to nga sa Ezekiel 20:12 gihatag sa Dios ang adlaw ikapahulay aron mahimong timaan taliwala sa Dios og sa iyang katawhan. So kana usa na ka-tips, no, nga imong mahibal-an kung asa ang tinuod, asa ang nag-angkon nga mao'y tinuod. Mailhan ni mahigala kay ang Dios na ay timaan gihatag siyang katawhan. Unsay timaan nga gihatag? Adlaw igpapahulay. Unsa ning adlaw? Saturday mo nang giingon sa Living Bible. So nanay imong giya mga higala kung saon pagila kadtong mga tao nga naay timaan hinatag sa Ginoo o ang hinatag sa Ginoong timaan ang adlaw igpapahulay. Klaro mo na labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay aron mahimo kining usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo. Ari kas 20 magbasa imong padiri nga og balaana ang akong adlaw igpapahulay og kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. So nagpasabot na nga ang tinuod nga nakaila sa Dios ang mga tao nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Naghalas na mo, nakaila namin tanan, kami sa Ginoo, Ginoo mo pong amo. Pero ang tinuod ay nakaila sa Dios ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Aron masakto higala ang atong pag-claim dawata ang adlaw igpapahulay nga adlaw Sabado kay hinatag nas Ginoo. Gawas nga hinatag sa Dios, binuhat pagyud nas Ginoo. Gibuhatan tag adlaw igpapahulay aron ta di magbuhat og ato. Aron ita mag-ila og ato-ato. Asa na mabasa? Gi-clarify ni Ginoo sa Marcos 2:27. Ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios para sa tao. Gibuhatan ta og adlaw igpapahulay mga higala. Ang tuyo para gyud nato. So ang adlaw igpapahulay binuhat sa Dios, hinatag sa Dios aron mahimong timaan sa iyang katawhan. Ang katawhan sa Ginoo higala nagtuma na sa balaod si Ginoo. Sumao sa itong mabasa sa ikaduhang sa unang Juan 2 versikulo 4, siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Baka kon kanang mga tawhana og wala kanila ang kamatuoran. So ang ilhanan di ay sa tinuod nga mga tao nga nakailas matuod ga Dios ang kadtong mga tao nga nagbantay sa mga sugo sa Dios. Kay ang tao nga nakailag Dios pero wa nagtuman sa mga sugo sa Dios, baka kun og wala kaniya ang kamatuoran. So di tinuod. So mailhan ni mo higala asa ang tinuod nga katawhan sa Dios. Ang tinuod nga katawhan sa Dios nagtuman sa mga sugo sa Dios. Dito ito basahon sa nakasulat sa unang Pedro 2:9 of Gs. Kining giilang katawhan sa Dios diin manigikan mga higala. Atong basahon ang record sa nakasulat sa unang Pedro kapitulo 2 versikulo 9 of Gs. Apan kamo maoy usa ka kaliwatan nga pinili. Ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron magamantala sa kahibulungan nga buhat niya nga nagatawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Diin gikan ang katawhan sa Ginoo gikan sa kangitngit higala.
sa wa pa ta kahibaos kabaturan, wa pa ta kahibaos Bible, gingit-ngitan atong salabutan apan sa dihang namati ta nagtuon ta nahayagan ang atong hunahuna sa mga pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios sumala sa 119, 105 sa Salmo, mauni kahayag na magbanwag sa atong mga dalan. Atong tanon ang Diyos, gayon na itong basa, kaniadto kamo dili mga katawhan sa Dios. Apan karon kamo mga katawhan na sa Dios, kaniadto kamo wala pagkaloy, apan karon kamo ginakaloy ana. So kaniadto, patakabawas kumaturan, dili takatawhan sa Ginoo. Pero sa diha nga nahibaw sa kumaturan, unya mitubag tas tawag sa Ginoo, katawhan na tas Ginoo mga higala. Kining katawhan sa Ginoo, giangkon ba niya nga iyang pinili nga katawhan? Sa Deuteronomio 14 versikulo 2, kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang siyang kaugalingon ibabaw sa tanan nga makatawhan nga naa sa ibabaw sa naong sayuta. So nagpasabot nga ang katawhan sa Dios nga gipili niya, gitawag ka sa ngitipot, pahingalos katilang kayag, giangkon niya nga iyang katawhang pinili, kaugalingon sa Dios, giangkon niyang kaugalingon katawhan, pagkanindot na. O niya, unsa may instruction niya, at basa sa pagbalita Biblia, ito i-continue, ang 3, mata pa rin niya, ayaw ka mo pagpaon o bisan unsang butang mahugaw. Ang katawhan sa Ginoo nga iyang giangkon nga iyang kaugalingong katawhan, iyang gidid-an manghigala sa pagkaon sa mga butang mahugaw. Unsa man ning mga butang mahugaw? Usa lang mahatag tag sampol sa bersikulo 8. Og ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magpangusap sa kinaon, mahugaw kinialan kaninyo sa unod nila, niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap silang lawas nga patay niini. So mailan nimo ang katawhan nga iyas kauyang kaugalingong katawhan si Ginoo, pinili niya giangkon yung katawhan, dili di ay mukaon og baboy mahigala. So dapalgan nimo na ay ang hawa diha pabilin matinumanon sa Ginoo hangtod siyang pagbalik, kay salaw siyang pagbalik, nag-ingon ang Biblia sa Mateo 7:21, ang makaadtos langit, ang matinumanon, dili ang masinapakon. Wa naman tayo panahon mga higala, sa di pahingpit na puso na itong tulumanon, niya ang atong tumsong. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan, amahan ni inig taknaa, salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin tanan, nagapaminaw, dadas, kahayag sa kamatuoran. Ipangayo na magdili, tungod lamang kang Kristo nga among matuod na Diyos, uminguluan